ang pagsalig sa Dios. O Dios nga akong manalaban, tubaga ako kung amusangpit ako kanimo. Dili ba nga imo man akong gitabangan sa ako mga kalisdanan? Busa karon dungga ang ako mga pag-ampo, kaluy ako. Kamong mga tawo nga nagasaway kanako, kanus-ap pa kamo muhunong sa pagpakaulaw kanako? Kanus-ap pa kamo muhunong sa pagigugma sa mga butang nga walay pulos o sa pagsunod sa mga bakaka? Hinumdumin ninyo nga gipili sa Ginoo ang mga Diyos nun nga mahimong iya. Dunggon ako niya kung matawag ako kaniya. Kung masuko kamo, ayaw kamo pagpakasala. Paghilom og pagpamalandong kamo samtang nagahigda kamo diha sa inyong mga higdaanan. Salig kamo sa Ginoo o paghalad kaniya sa husto nga mga halad. Dagan ang mag-ampo nga nagaingon, Ginoo, hinaot paunta nga mudagaya ang mga panalangin sa among mga kinabuhi. Ipakita kanamo ang imong kaayo. Apan ang kalipay nga imong gibutang o gihatag kanako, mas labaw pa kaysa kalipay sa mga tao nga abudansya sa kalanon og ilimnon. Busa, muhigda ako og matulog nga malinawon tungod kay imo ako nga bantayan, Ginoo. Mao kini ang balaang pulong sa Dios, mga kaibigan. Ato ning saluwan atong pamanandungan kini busa ako mangyo kanyo kung uban igsuon samtang ato kining tan-awon kini pipila ka bersikulo atong tugutan na pud ang Dios sa higayon makigsulti kanato sa iyang kibulungang mga pamaagi, mga kaibigan, mga kaigsuonan ko. O dalaygon ang Dios tungod kay matagbuntag ato siya madungog nga nakigsulti kanato sa iyang kibulungang pamaagi. Adunay pipila ka mga lesson or spiritual lessons nga atong makatunan pinaagi ni maong istorya sa kinabuhi ni David magigsuonan pinaagi siya mga pag-ampo. Kung imong tan-awon ato makita din ni ang atake sa kaaway ngadto kanila, mga kaibigan ko. Ang tinuod, ang isip usa ka Kristohanon o usa ka anak o mga katawhan sa Dios, makaingon ko that we are engaged in a spiritual battle. Kumbaga igsuon, anak kita sa usa ka espiritanong pagigbisog. Nganuman tungod kay ang kaaway, dili man gid sila malipay igsuon nga mga lagad ta sa Dios. So, mo nang adunay, kumbaga nata sa usa ka battleground makigsuonan. O dili man literal nga natay kaaway, sa masisgutan din ni David mga tawo nga matud pa. Nga nabibi-ay kaniya, nagsaway kaniya, unya mga tawo nga nagbuhat og utan ngadto kaniya magigsuonan. Now dili man siguro nga literal nga nakikaaway pero ang tinuod daghang ta mga kaaway o kini ang mga buhat sa dautan ani kanato igsuon og usas to mga kaaway igsuon kanato imong kaugalingon, mga kaibigan ko. So daghang kanato igsuon adunay mga struggle sa kinabuhi og dagantang mga kabugaton sa itong kasing-kasing. O natay mga kulayon usab nga atong gilang kini mao'y atong mga kaaway sa ato mismong kinabuhi. So, unsa man igsuon ang mga pagtulunan nga atong makatunan in times of yung nato no kanang attack, no, atake sa kaaway nga ni kanato labi na gyud sa atong espirituhanong pagpangalagad sa Dios, mga kaibigan. In verse 1 ko ato tan-awon kini no matud pa sa usa ka magwali, no. Matud pa din nga paglaom. Na ato makita din. When you are attacked, padiya nga ikaw atakihon sa kaaway, put your hope in God for your deliverance. Kung atong sabton pag-ayo ang bersikulo 1, natudlo ka nato sa kamatuoran, may tungod sa paglaom.
Sa diha kita takiyon sa kaaway, atong ibutang atong paglaom diha sa Dios for deliverance. Putting our hope in God for deliverance, mga kaigsuonan. Tungod kay sa magkisulti ganiya, ang kaaway gaatake haning kanato. Labi na kanong karumang katapos sa mga adlaw, grabe ang trabaho sa kaaway sa atong kinabuhi, mga kaibigan ko. Now, kumbaga, kung ato kining sabton pag-ayo, put your hope in God for deliverance. Di kita mawad-an o kadasig. Aning panahon sa mga bugat kapag sulayabot kining kanato, kay kita malaumon aning panahon sa pag-atake sa kaaway that the Lord will deliver us, mga kaibigan. Kanang iya kitang, kumbaga maingkog deliver, kanang iya kitang luwason gikan aning trabaho atake sa kaaway, mga kaigsunan ko. O way laing maka-deliver nga ni kanato kundi siya lamang usay kini nga kabugat nga atong gibati. No? Si David niabot sa punto nga grabe kabugat ang gibati. And David called out to God for relief from his distress. Kanang yung kag-distress igsoon. Grabe kabugat o kasakit yang gibati. Gumikan sa laing mga pagsulay sa kinabuhi. Busa mingon sila, busa karon dungga nga ako mga pag-ampo o kaloy ako. Kaloy ako, Ginoo. Nga ang ang iyang ginaampo nga Ginoo, luwas ako gikan maong kasakit o atake sa kaaway. Kay ako malaumon nga imo kong dunggon. O Dios, imo kong luwason gikan sa kamuta sa kaaway o gikan sa atake sa kaaway. Mao ni ang implication sa iyang mga unang mga pag-ampo, mga kaibigan. Ikaduha, in verse 2 o verse 3, mingon, kamo mga tawo nga nagasaway kanako, kanus apag kamumuhunong sa pagpakaulaw kanako, kanus apag kamumuhunong sa pagigugma sa mga butang nga walay pulos o sa pagsunod sa mga bakaka. Inundumin ninyo nga gipili sa Ginoo ang mga Diyos nun nga mahimong iya. Dunggon ako niya kung matawag ako kaniya. Dunggon ako niya kung matawag ako kaniya. Ato makita igsuon sa gihapon dinhi sa maong bersikulo. Kunya kamo mga tawo nga nagasaway kanako, kanus apag kamo muhunong sa pagpakaulaw kanako, kanus apag kamo muhunong sa pagigugma sa mabutang nga walay pulos o sa pagsunod sa mga bakak. Inundumin ninyo nga gipili sa Ginoo ang mga Diyos nun nga mahimong iya, dunggon ako niya kun mutawag ako kaniya. Nagiskot kini og pagtuo. Pagtuo ngadto sa Dios. Nga matod pa din, when you are attacked sa kaaway, have faith in God's word and His promises. Inudumin ninyo na nga gipili sa Ginoo ang mga Diyos nun og mahimong iya. Dunggon ako niya kung mutawag ako kaniya. Igsuon usa kini kasaad sa Dios, kaya lamang gi-recall nga dunggon ako niya kung mutawag ako kaniya. Kay ang Biblia igsoon nagisod kini og mga saad sa Dios. There are God's promises written in the word of God. The word of God igsoon dinhi no akong ginagunitan nga Biblia. Busa have faith sa mga saad sa Dios. No, have faith in God's word for His promises. Naikanta ingon nga standing on the promises of God, and nindot kay himno ligsoon himno. Kung atong sabto pag-ayo nga saligi ang mga saad sa Dios. Call unto me, tawag kamo kanako, and I will answer you. Kanagson saad sa Dios. Nga kita mo tawag kadto kaniya og iya kitang tubagon. Busa dapat atong ibutang atong pagtuo diha sa pulong sa Dios og sa iyang mga saad. Kay mao kana ang makatagdugag kadasig aron atong malagpasan og madaog ang laing mga hagit sa kinabuhi.
So standing on the promises of God, magigsuunan, saligi ang mga saad ni Jesus, ang saad sa Dios. Unsay usap iyang saad, dili taniya talikdan no biyaan. Dili taniya talikdan o biyaan. Iyat ang ubanan hangtod sa tapusan sa kapanahunan, samtang buhi pa ng kalibutan, ang Diyos magaban kanato kanunay saad na sa Ginoo. So ato lang ang pagsalig kadto kaniya. No? In my distress, sa diya ko mutawag kanimo, imo ako nga tubagon. Nganuman tungod kay iyang gitan-aw ang mga saad sa Dios, mga kaibigan suunan, nasulat din sa pulong sa Ginoo, mao gani nga nindot nga atong basahon ang Biblia kay na diya makita ang mga saad sa Dios o ang saad sa Dios igsoon mo ni atong gina-claim kanunay panahon sa mga kasakit o panahon sa kalisod, mga kaibigan ko. So hinumdumin ninyo nga gipili sa Ginoo ang mga Dios nun og mahimong iya. Dunggon ako niya kung mutawag ako kaniya og mga ato nga barugan igsoon, dunggon kita sa Dios kung kita musugod kaniya. So inya kanus apakamo mohunong sa pagigugma sa mabutang nga walay pulos o pagsunod sa mga bakaka. Inundumin ninyo nga gipili sa Ginoo ang mga Dios nun ug mahimong iya. Then kung masuko kamo, ayaw kamo pagpakasala, paghilom og pagpamalandong nga kamo samtang nagahigda kamo diha sa inyong mga higdaanan. Now, kung atong sabton igsoon, ikatulo, kung ang sinugdan niya, hope paglaom, ikaduwa, faith pagtuo diya sa Dios, siyang pulong, siyang mga saad. Ikatulo is submission. Submission. When attack, meditate on God's word and submit to His will. Sa diyang ikaw atakiyon sa kaaway, pamalandungi ang pulong sa Dios o sunda ang iyang pagbuot diya sa imong kinabuhi. Submit to His will, makiksunan. Kung kanang kang submission, then imong gitugyan. Kaniya siya magkamot ang tanan. Human ka na malandong, siyang bala ang pulong. So ato makita in verse 4, kung masuko kamo, ayaw kamo pagpakasala. Paghilom o pamalandong kamo samtang nagahigda kamo diha sa inyong mga higdaanan. Bita usay igsuong pag masuko ta. Lagmit ana makasalat ta. Anuman makasulti mong ta og di maayong pulong pag masuko ta. Ikaduha, makanahuna tagdautan sa di masuko ta. Mao na ko masuko igsuon paghilom. Kay mas dagang kang masulti, mas dagang kang sayop. Dagang kadaot ang mahimo. So hilom, unya pamamalandong. Lamit ang panahon nga naghigda kay igsuon pagpamalandong. Sa samtang naghigda kamo diha sa inyong mga higdaanan, paghilom o pagpamalandong kamo. Paghilom o pagpamalandong. Ayag kasuko, inon isumitar sa Dios ang tanan, kay siya ang Dios nga atong giila. God who is in control, the sovereign God. Og siya nasayod igsuon kung unsa mas labing maayo para kanato. Kay usahay sa magisulti kahapon, magbagot buta, komplinta, reklamo ta, magigsuonan. Bisan tuod, gabi dito sa usa sa mga pulong gisgutan kay nakasulti lagi ko nga na mga butang pakitabo sa atong kinabuhi nga dili kayo to masabtan kay usa sa mga gospel gibasa kahapon gabi kay murag upat man to ka gospel no mga pagbasa sa pulong sa Dios gabi nga gipigayon sa Couple for Christ dito sa Namatyan. Usa adto kadtong si istorya mitungod kang Marta nga suod ni higala ni Jesus mingon siya nga kung naa ka paunta dinhi wala unta matay akong igsoon. Una ko na ay mga pangitabo sa tong kinabuhi nga dili ato masabtan pag-ayo. Sa maadtong atuloy katong namatay igsoon. Gisaysay man gud sa anak ang nitabo siyang inahan gikan sa pagsugod siyang sakit. Kapintuig na kigbisog igsoon.
nga maghangak lisod kaayo iginawa hangtod nga adunay tubig ang iyang baga. Hangtod apektado ang iyang kasing-kasing. Hangtod na operahan murag katulog operahan. Pakuha ang tubig. Hangtod nahulog sa kanser magigsuonan. Now, sa diyang iyang giasoy kanang gi-relate ang mga pagtabo. Kung asang doktor, asang ospital, pabalik-balik. Ma-imagine ako ba kung unsa gyud kabugat ang ilang gibati. Oga. Hangtod abot sa punto nga ila na lang gitugyan ang tanan ngadto sa Dios mga kaigsunan nga kumbaga ila nang gidawat gyud ang kamatuoran nga di tanang panahon no ila ang ilang mama. Anyway, ingon nako adunay pangitabo usahay nga dili na tumasabtan. Pero way pangitabo nga way gitugot ang Dios unya ko gitugot sa Ginoo musangko kini og kaayuhan. Unya usa sa mga membro sa Couples for Christ mingon, dili kinahanglan atong sabton ang tanan. Dili kinahanglan yes tinuod no. Kay mo dingon ako dito masabtan man gyud tanan. So nganong ato ipugsod nga sabton ang tanan nga di man ato masabtan. So dili kinahanglan nga atong sabton ang tanan. Ang ato na lang mo ang pagtugyan sa Dios sa tanan. Og managiskutan ni itugyan sa Dios submit to His will igsoon. Meditate on God's word and then submit to His will. Pamalandungi iyang balaang pulong. Mga kaibigan, sa panahon nga ikaw napasuko, hayaw kamo pagpakasala, pahighilom, pagmamalandong kamo, samtang naghigda kamo diha sa inyong mga higdaanan. So, pagmamalandong sa pagkamaayo sa Diyos, mga kaibigan, makigsuunan ko, ikaupat og katapusan, nga atong makita din ni nga lang kanako in verse 7 ato na lang ning ilukso igsoon. Now in verse 5 ingon salig kamo sa Ginoo og paghalad kaniya sa husto nga mga halad. In verse 6 dagan ang magampo nga nagaingon Ginoo hinaot paunta nga mudagaya ang mga panalangin sa among mga kinabuhi. Ipakita ka namo ang imong kaayo. Actually, pagsalig na sa Dios. In verse 7, ingon dinhi, apan ang kalipay nga imong gihatag kanako, mas labaw pa kay sa kalipay sa mga tao, nga abudan siya sa kalanon og ilimnon. Busa higda ako og motulog nga malinawon, tungod kay ako imo mga bantayan. Wow, salamat sa Dios igsoon. Usa ka butang nga atong saligan ningtang mas kabuntagon. Kini nga mao nga mensahe sa Dios para kayo para kanako mga kaigsuonan ko mga pinanggan akong di paminawan ni programang Pinagpala Musika. Usa ka butang nga atog yung sabton pag-ayo mga kaibigan. When attack sa diyang ikaw gatake sa kaaway. Turn to God for the joy of the Holy Spirit. Mamatos sa kamagwali. Dool sa Diyos, sa pita siya. O maangkon nimo ang kalipay, mga kaibigan, kanyang tinuod. Sa di ikaw malaumon o nagasalig sa Diyos, then musangko ka na og kalipay mo kasing-kasing balag pag-unsa paytabo di nimo masabtan ay nalang sabtang tanan igsoon. Itugyan sa Diyos ang tanan din, mahimo kang malipayon. Mao na nga bisan sakit, mahimo tang malipayon. Mo to gisulti nga, nagpayom pa yung mama. Ito gabi, payom pa. Nagpayom pa siya. Ito nindot ka ng balag sakit itong gibati. Although nakaingon siya nga, kanang gikapoy na ko. Matot sa maong testimony sa anak. Sa diyang akong mother-in-law namatay, apan sa matay, ako madugong nga pulong siya nga, sakit. Igsoon di lalim pag mag-tay bation. Pero ang tinuod, luyo naman sakit ato mabati, ang makita ang joy sa kasing-kasing sa tao. Labi na kung ang tao adunay kasiguruhan sa kinabuhing walay katapusan. O kini mong kalipay, maangkon sa tao.
ug mato lahi niya klaseng kalipay mga kaibigan, no, lahi niya klaseng dagan mag-ampo nagaingon Ginoo hinaot paunta nga modagaya ang mga panalangin sa amo mga kinabuhi. Ipakita kanamo imong kaayo apan ang kalipay nga imong igihatag kanako mas labaw pa kaysa kalipay sa mga tawo nga nagaabudansya sa kalanon og ilimnon. Kini mong kalipay nga mas labaw sa butang sa kalibutan, mga kaibigan, mga kaigsunan ko. Kini nga kalipay dili kabayran og sapi. Kini nga kalipay maangkon sa tawo taliwala sa mga pakitabo diha sa kalibot. Nga ako giingon kaniadto, kining kalipay regardless of circumstances, the joy we have in Christ through the Holy Spirit. Maangkon sa tawo igsoon despite sa mga pangitabo diha sa palibot. Lahi itong atong ingon happiness. Happiness depends on what is happening. While joy igsoon, wa na siya magagad sa mga pangitabo sa palibot. O kini maangkon sa tao, mas labawng kalipay kaysa tao nga adunay abudansya mga pagkaon. Mga kaibigan, no, mga ilimnon o pagkaon. So, kining kalipay sa Kristo, mas labaw kini sa kalipay nga maangkon sa taong adunahan. Manaamang kanimo ang tanang paway kay Kristo din. Didihingpit ang imong kalipay. Kay kanang kalipay nga maangkon tungod sa imong kwarta o bahande, lumalabay lamang ka na siya. Apan ang kalipay sa imong dugan kung ikaw na'y Kristo, maangkon nimo taliwala sa imong sakit o balatian, taliwala sa mga lalaing manghagit sa kinabuhi lalaing mga problema nga imong giatubang. Then, makaawit kang malipayon diya sa Dios. Kaibigan ko, busa ikaw naminaw karon. Adlang Domingo karon igsoon. Uban ka natong ibugatan sa mga problema. Atong simbahan igsoon. Atong sayawan, atong awitan ng Ginoong malipayon. Kay kita malaumon nga si ang Dios magatabang ka nato o magatubag ka nato, kaibigan ko. And then katapusan, busa muhigda ako og matulog nga malinawon tungod kay imo akong bantayan, Ginoo. Wow, salamat sa Dios. Matulog akong malinawon, malipayon kay imo akong bantayan. Nindot nang sa tong paghigda igsoon nga malinawon ta. Kay nagtuo man kita gabantayan kita sa Dios mo sa igsoon ka sa buntagon. Saligi lamang ang Dios sa imong kinabuhi. O ako nagtuo, ang Ginong Dios mamuhat diya si mong kinabuhi pinagi sa balang Espiritu Santo. So unsay imong kasinatian, isabitar nga to sa Ginoo problema, kawaladon, panginanglan, sakit, balatian, problema sa relasyon, unsa mga atake sa kaway igsoon, itugyan ang tanan ngadto sa kamot sa Dios. Ayaw padaog sa kadlo kabalaka. Kay kanang tanan wa ikatabang diya kanimo. Bisag dito masabta tanan, ayaw na lang sabta. Itugyan na lang sa Diyos ang Ginoo. Bahala ka na, Ginoo, ani, sa akong kinabuhi, sa akong problema. Bahala ka na. O bas pagto, God will make a way, mga kaibigan. Dalay ko ng Diyos at tangi ito pag-ampo, kaibigan ko. Ning kalibutan puno sa kahilayan, ihiway ako, o Diyos ko, niining tanan. Ako agagan padulong sa imuhan, kingdughan ko sa kasubo, indawon hupaya. Ikaw ang iwag, o Diyos ko, indawon tudloy ako. Sa dalan nga pagalaktan, paingon kanimo. Hatagi ako sa paglao, taliwasa unos
unos ug dag-on. Sa adlawng tanan ayaw ikaw ang danag sa adlaw. Sa mga dughang naghambing sa kasakit, bugtong ikaw ang dalan paingon sa langit. Sa imong kaayo madasigon ako sa pagsunod sa matamis nga mga lakang mo. Ikaw ang iwag, o Diyos ko, intaon tudloy ako sa dalan nga pagalaktan paingon kanimo. Hatagi ako sa paglao, taliwasa unos ug dag-o. Sa adlawng tanan ayaw ikaw ang danag sa adlaw. Ikaw ang iwag, o Diyos ko, intaon tudloy ako sa dalan nga pagalaktan paingon kanimo. Hatagi ako sa paglao, taliwasa unos ug dag-o. Sa adlawng tanan ayaw ikaw ang danag sa adlaw. Sa adlawng tanan ayaw ikaw ang danag sa adlaw. Igsoon, magampo kita, atong oras karon 9 minutos makalipas ang alas 5. Magampo kita, amahan, daghang salamat sa higayon. Imo kaming gipahinumduman. Nga bisan tuod, adunay mga panahon nga murag mawad-an na kami paglaom. Apan salamat imo kaming gipahinumduman nga dapat kanunay kay malaumon di kanimo. O guban sa pagtuo nga ikaw ang Diyos, andam mo dungog o mutabang ka na mo. Kay kami saad, nga di kay musampit kanimo, imo kami nga dunggon, imo kaming tubagon. Og salamat tungod kay luyo sa mga kasakit, kagulanan, mga bugat nga mga hagit sa kinabuhi. Mahimo gaping kaming malipayon. O kining kalipay regardless sa mapitabo sa palibot. Kung ikaw anak ka namo, mahimo kaming malipayon.